Ikaduha nga focus nato, padayuno nato ang pag-promote sa importansya sa tulo ka E, education, economy, ug environment. Sa atong paningkamot nga mahimong sustainable ug equitable, angay-angay ang kauswagan. Ikatulo, ipadayon nato ang focus sa atong kabataan. Sa atong mga estudyante diri. Okay, maayo. Focus ka ninyo. Kabataan sa atong nasod. Isip ang atong labing maayong paglaom paingon sa mas mahayag, mas maayong Pilipinas. Nahimo na nato ang daghang progreso sa daghang bahin. Apan labaw pang daghan ang kinahanglan himuon. Tanan nga paningkamot sa atong administrasyon, mao'y alang sa paghimo sa kaugmaong mas mahayag alang sa mosunod nga henerasyon nga mga Pilipino. Ang kabataan sa atong nasod mao ang atong paglaom og inspirasyon. Tanan nga kinahanglan himuon nato maoy magpatindog sa mas maayong kinabuhi alang sa kada bata nining atong nasod. Samtang garbo ko sa tanang nahimo na sa atong gobyerno, ang kayuhan sa mga nahuman na depende lang sa abilidad sa nasod sa pagpadayon, sa pagdako o pag-uswag. Gihandom ko nga ang progreso nga gihimo nato dili na mawala. Nga kung unsay nabilin nga kinahanglan pang himuon ninyo ang mosunod na henerasyon sa atong mga leaders. Isip nasod, angay natong tutukan ang atong kaugmaon ug punan pa ang tanang kaayuhan nga nahimo na ug labaw pang maningkamot sa pag-atubangan sa hagit sa mga pag-angay pagahimuon. Kamo ang atong mga bata sa atong nasod ang taytay sa kagahapon ug sa kaugmaon. Para kaninyo mga bata, gituid nato ang mga sayop. Makiglaban kita alang sa bag-o o ganing kamot kita nga mahimog mas maahayag nga adlaw. Layo nga ang giabot og atong nasod, apan layo pa ang kinahanglan abuton. Og ang kabataan ga-represent sa mga damgo sa atong nasod. Sa mga kabataan, gihalad nato ang paningkamot sa gobyerno oron mauswag ang Pilipinas. Og sa kalibutan ining ang kusog nga edukasyon kinahanglan maogyod ang backbone sa teknolohiya. Labi na diri sa Mindanao, ang importante ang teknolohiya sa agrikultura. Tungod kay ang Mindanao, mao ang bread basket sa tibuok nasod. Labi na karon, sa una, walay inspirasyon sa produktibidad diri sa Western, Zamboanga. Tungod kay walay kalsada. So bisan daghang kaayo ang mga lobsters, daghang kaayo ang mga squids, giant squids, dili man makaabot sa palengke. Apan karon makaabot na, importante ang produktibidad. Dili lang ang bunga sa dagat, ang bunga sa yuta. Busa ang teknolohiya sa agrikultura. Alang sa pagpakaon sa tibok nasod, alang sa pagpagawas sa atong mga uuma o ilang mga pamilya sa pagkakaubos. Ug ang oportunidad, ang pundasyon sa oportunidad, mao ang edukasyon. Kini ang yawe sa mas maayong kinabuhi. Gaabre-abre siya sa hunang-huna o gaabre sab og mga puwertahan. Busa, maayo ang gihimo ni Celia ug ni Cesar na makombine ang tulo ka eskwela ug 5 ka campus alang sa usa ka universidad. Aron na economies of scale o ang budget.
Embes nga daghang kaayo mga administrative expenses sa kada usa ka eskwela o kada usa ka campus, makombine sila tanan og ang mga MOOE og laing-laing og ibisan ng capital ma-invest sa mas maayo nga edukasyon, nga standard of education, labi na sa teknolohiya diri sa Jose Rizal State University. So congratulations. Tungod kay sa kalibutan nining adlaw, ang kusog nga edukasyon kinahanglan sa kusog nga backbone sa teknolohiya. O katong backbone gyud kauban na gyud diri ang atong mga proper methods of agronomy, ang agricultural technology. Pagpalawom sa panghuna-huna o pagkoneksyon sa kalibutan, paagi sa mga kalsada, sa maroro, o bisan sa telecommunications technology. Ang edukasyon o ang teknolohiya mao ang twin pillars sa gatukod ang kaugmaon sa nasod. Busa, sa akong mga ulahing bulan sa pwesto, padayon kitang dedikado sa pag-promote sa mas daghan o mas maayong edukasyon o sa daghan o mas maayong infrastruktura o teknolohiya. Layo na ang naabot nato nining duha, apan layo pa ang kinahanglan adpuan nato. Dili kita angay magpahulay. Busa padayon na akong interes nga kamo, ang kabataan karon, makatingdog kamo sa inyong kaugalingon. Paagi sa maayong nga edukasyon, gamiton ang balor sa upgraded education, sa university education, o sa modernong paagi sa pagpauswag sa inyong kaugalingon o sa pagpauswag sa atong nasod. Kaninyong tanan, labi na tanan, mga estudyante sa Jose Rizal State University, congratulations. Sa kauban, ang atong opisyales o ang atong mga university officials. Daghan salamat kaninyong tanan.